Wala si Tusnukon sis. Ay, Tusnukon ani. Ato ara. Ito mag-bautismo nimo Jesus is Koko. By the authority of the name of the Lord Jesus Christ, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Hallelujah, Jeffrey. Ako mag-bautismo nimo Jipay Inuhada by the authority of the name of the Lord Jesus Christ, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Congratulations. Okay. God bless you. Hallelujah. Jip, Amen. Pastor, magdeklarar og prayer sa mga Oh, mga mag-join hands ta, join hands. Join hands ta. Si Pastor, na ano picturean niyo mo sila sa tanan? inyong langwahe. Pastor, sa inyong langwahe. Kay si Pastor Peter, ganito ni sa Ginoo sa lugar. Amen. Amen. Mag-join hands ta. Congratulations sa Ginoo. Dato. Tata, wala sa inyo biyok-biyok. Kay declaration ni sa daogan ug panalangin. Amen. Praise the Lord. Ang orasa, antol sa sunod ng mga vlog mga katuligan. Ubanan mo sa Ginoo. Model. Ubanan mo sa Ginoo. Bakit ang inyong kalimutan? Pastor Peter, magdeklarar pag-ampo sa kadaugan ng panalangin. Amen. Yes, sige. Gunita ito sa kanila. Hallelujah. Thank you, Lord. Pagunita pag may kapil sa inyong kamot. Ay, natunga man tani. Okay, join hands. Ang divine connection sa anointing. Anointing of Gunit success, magkamot. victory. Anointing of favor. Ay, nadala man yung tani sa video. Amen. Ya ra tabi. Gunit ni ano. Amay day ha magbabaya. Salamat ko lang niya. Hapon naman to amay day. Hallelujah. Yes, Lord. Salamat ko Diyos. Hallelujah. Magtugod singadan no amay day ha magbabaya. Yes, Lord. Sa buha kay dunong galgo no matag sa buha kanayon. Kasubalin sa buon. Amen. Nagdumaw. Hallelujah. Pagliko no amay day ha magbabaya. Daag kay tungod tumudo. Yang ka magbabayad ng garuhanan iwa. Magtugon singadan no dating taman. Salamat hulang mo sa no. Tunog kalbaryo hukros sa amay day. Hallelujah. Salamat to alan. Daw sa balin sugoon no matag sa buha kanayon taga duma-duma. Salamat to alan ng mga maibigan o alimaday o mga paaday. Yang kagayad sa ngalan no matuboy amay day. Yes, Lord. Hallelujah. Uda dagay mahimo ko da ka matag sa buha kanayon. Amen. Mga suluday kalangas ako kuno tribo higaunon. Yes, Yang Lord. ka madaog ko na matag sa buha kanay. Salamat inya mahapiman. Uda day mahimo. Yang kagayad tugon. Hallelujah. Yes, Lord. Kalangas ano mikula o kusuno kalbaryo. Yes, Para sa Lord. kay alan magmadaugon